mga classmate may adlaw. Nabi karon sa overview mga classmate diri sa Quezon Bukidnon kay nanglaag mi sa akong pamilya. January 1 karon mga classmate 2022. New Year's Day. Happy New Year sa inyong tanan. Ada kang kinang laag karon mga classmate kay New Year's Day. Jump tayo eh. Yan sa mayang yan. Ay! Sige na, may tulungan ka pa. Anara kong pamilya mga classmate. Diri rami nang laag kay minus sa budget. Buso di mga ko dito, koronasyon. Mo mutong bato, ito sentro Valencia to dito. Ay, sige din, dala na sa Chloe. Pwede man dala sa Chloe ng PPC. Umana mi sa overview mga classmate. Diri na pud sa hilipad. Tingnan na ikalo sa cowboy. Subidahon kayo diri mga classmate. Layo pa kayo. Niabot lagi mes ibabaw mga classmate. Hanga kayo. Pero sulit gyapon rin mga classmate bisag hanga kay makita na to ang mga view. Dahang tag makita nga mga view. Sige na, B! Ikaw na, B! Ikaw na! Sige, sige! Ang sa forma! Niabot na miskalo sa cowboy mga classmate. Ato arang overview. Ang overview tos ubos. Hindi siya patag. Gani booking gani di siya patag bukid no. Hindi siya patag. Ano sa kanila?
Pero, Ay, Mount Layo na. Ah, Mount Suntek. Ayat ko na to. Halang day, halang kay Dedo. ada ko to pong video mga classmate. Salamat. Thank you. Happy New Year.